nasaktan si Elmer. Galing lang tungod sa kahubog. Wa siya makapugong sa tentasyon niya itong higayonan. Vince, kung ako ang imong pahukmon, mas maayos yung imong limpyuhan ang imong ngalan. Para mawala ang tatak sa imong pagka-ex-convict. Usbon ko, isandig ko na sa Diyos ang tanan. Dili ko gusto turni nga si Elmer kasilagan sa tanan. Mahal siya ni Shimper. O dili ko gusto nga amaw pagmahal mailisan o kasilang. Perla? Nakadungog ko sa palagsorti na rin ni JP o Jinjin? Ay ma, di ko interesadong maminaw sa ilang drama. Wa ko makaagwanta nga naminaw nila Perla. Do gihilap ang ako kasing-kasing nga namapit nila. Maong may gawas ko, gibiyaan ko sila. Mausbon ako ma. Di ko interesadong maminaw. Mahimo ba ma, biyai ko. Gusto kong mag-inusara. Labat kaya akong sa mga problema ma. Ano ba? Hinayunon mo ba gyud ang paghihingilin kang Jinjin? Nining bayan? Kung makikita siya pag-usab kang Vincent ma, pili na siya makasakapa ni Baya. Ngano bang idaw mangyud nimo si Jinjin sa iyang amahan? Amahang amamaliw? Kaya nga naman dahil maon sa makigusto nimo. Gusto ka nga ma-rape pag-usab si Jinjin Vincent? Ka-imposible ba sabtan ay mong gihuna-huna, Perla? I'm sure. Sa tibuok kinabuhi o tibuok kasing-kasing ni Vincent, gibasula niya ang iyang gibuhat. O, isipin naman sabi niya, pila ka tuig ba ang silot? Ma, silot sa kamatayo ng angay unta kang Vincent. May mo ba ma? Biyain ako, please lang. Di na ko gustong mutubay pa ni man ang timaha. Puon na kaayo, balik-balik, kapoy. Nakasama siya. Dapat lang din siyang silutan, no? Nasilutan man gani ka, na dili ikaw ang rapist. Siya pa ka, ha? Okay lang. Okay lang. Total, nasilbihan ko naman ang silot ng alang unta ni Elmer. O sakay batiyo ni Perlan ko. Kung maibalaan niya, nga dili ikaw ang nag-rape. No, dili siya masayod. Tugnan ko ang kaygayonan nga masayod siya sa tinuod. Iya, Benz. Musugot ra day ka. Nakasilagan kasi mong asawa hangtod sa hangtod. Nagka-desisyon ako, Torne. Nakadesisyon na unsa, Benz. Mao sa na hinungdan, Torne, nga nung igsulti ko nimo. Kay ako nang ipaano lang among kasal ni Perla. Kanya, ika akong kuha ang abogado. Apan, makumpisa sa doon na ako nakuspare. Makutana ko sa simbahan kung itugot pa ni. Kay kasado mo sa simbahan. Benz, sorry. Lumalakaw ba ko? Ato ko sa States. Karong sunod semana. Nakaschedule naman ko ang akong flight. Mao ko na akong usa ka tuyo nimo para mag-say goodbye. Magpa-Amerika na, Deka, Torne? Oh, Benz. Lumalargahay gid ko. Nakaschedule naman ko na siya. Namagay number na po, no? I-update ko niya ko sa tanang pangintabo din, ha? Iparomay man ko na ako akong number para peso na lang pag kada-text niyo. Mapalit pa biya itong cellphone, Torne. Pero sige lang. Niyaman sa akong pitaka ang imong number. Basta ha, basta Benz. Keep me posted ba ya, Jude? Kung kuyog JP,
love man ko nimo. Maayo pa ka nga dili na ko inahan. Love ko nimo. Pero si Mami ug si Lola Pearl, di jud ko niya mahal. Sagdi lang, JP. Kung dili kanila mahal, mahal man pod ka Nanay Jinjin. Mahal ka Lula Shana, Daddy Elmer nimo, Lolo Paul, Noy Dongdong, Inday Gina. Ug mahal pa jud ka ni Papa Vincent. Shut up! Ayaw paghiskot sa ngaan sa mamaliw! Hawa mo sa patabakan! Hawa mo! Ali na, JP, oy. Adto natan, naaman maldita. Hoy! Ikaw ba sumusukol ka na gadhas? Ang angbi, di man sad ka kamaumuda sa imong anak. Ayaw sad pagminaldita para mo respeto ko nimo. Nya, kumusta? Inyong ka nagsulti sa inyong inahan? Na, maldita, gihapon Mama Pearl Lula, oy. Sukol na jud Jinjin jud. Jinjin, ayaw pagsulti ana, ha? Bisan unsa ka maldita sa inahan. Tahor ra gihapon siya, ha? Sorry lang, Lola. Dito pa ngayog sorry sa imong inahan. Lola, kung masayop ang anak, mubadlong di ba ang mama ug papa? Nya kung ang mama ug papa may masayop, kinsa may mubadlong nila? Bitaw! Good question da, JP! Bitaw, Lula Shana! Kung masayop, Jinjin, naada yun Mama Pearl ug Lula Shana mubadlong. Kung masayop, Mama Pearl ug Lula Shana, kinsa man mubadlong. Si God, si Lord. Siya mo badlo nga nasayop ni. Nay, buutan man si Lola Shana. Dili man siya maldita. Bitaw, buutan man Lola Shana, no? Mama Pearl Lula ba? Maldita jud Mama Pearl Lula. Lola Shana, ikaw pud badlong Mama Pearl, uy. Kanunay ka man siyang ibadlong ba? Pero saan man, maumagin niya kinaiya. Bitaw, gahi jud ulo Mama Pearl, no? Liwat lang jud Shane Pearl. Morning, pre. Uy, pre. Pagkabisa. Usap na. Uy, salamat kay pre. Tayo di sa tiyan. Kainit ini, uy. Ganito ta. Asa? Pagkaglikuran, pre. Hindi magkotay din ko Ada. Isa na tag maayo. Dali ko, pre. Salamat ining kape, ha? Kasi kayo, pre. Kasi ko mo nagbasa Bible. Ay, nag-reflect ko, pre. Nangayo ko giya sa Ginoo, may tungod sa akong plano. Doon ako'y buhaton, pre. Gawin sa man, pre. Pre, ako kung tanaw ba? Bragwa na magipaglaom nga may balik pa ko sa akong pamilya, pre. O alang sa kalinaw ni Perla, nakahunahon ako, pre, nga ipaanol ko na lang yun akong kasal. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa